O kinig ato sa inyong tagsatag sa kapanibalay, tinagis kamanan sa DFDR, taga-RNN Dipolog. Ang umpisa karong buntaga, mo atong parokyal biker, na Sir Reverend Father Roy Salvo. Ang atong mga kauban ay si Special Events Team, natin panguluhan ni Taxiloba. Sa Master Control nga nag-birthday karong adlaw, Dani Lugod. Ini si Mario Lacayo Minon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod idon, may buntag sa tanan. Studio, take it away. Tatak RMN. Once upon a time, na ang nanay ng laba-upri, the end. Nakapayo sa kananay ng laba-upri, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungkol kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit ng tangtang-ugman siya sa daghang labada, 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang, palit na! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, mas protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mark Villar, nagbigay ng milyon-milyong trabaho noong pandemya. Kaya napabilib si Presidente Duterte. Secretary Villar, ang galing mo, talagang trabaho ka. Siya yung may kagawan itong mga highways natin, mga daan na kilometro ng kilometro. Mark Villar lang ang nakagawa niya. Mark Villar, isipag magtrabaho para lahat magkatrabaho. Iboto si Mark Villar para sa Senado, number 62 sa balota. Political advertisement paid for and by Nationalista Party. Villar, sipag din. Seaside Extension Road, Pulang Lupa, 1 Las Piñas. Champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Super Power with X-Stain Technology. Max Linis, Max Sulit. Dolor de cabeza y calentura, ¿cosa medicina ba pwede? Han, kumigo pwede. Max Fuerza. Mahal, para kumigo, pwede, con cuidado cura. Hindi yan necesita escogi. Man biogesic, igual bueno na ma-ferza, pero con cuidado. Ese, el alagang biogesic. Aba. Posible también pala igual. Bueno. Cuidado! Unilabia. Paracetamol is the generic name of Viagra. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Matod pa ni San Pablo sa iyang sulat nga atong mabasa sa mga taga-Roma sa unang Korinto Kapitulo 4 versikulo 6. Ayaw kamo pagunahuna o kapin sa mga nasulat na. Unang Korinto 4:6, no, mga igsuon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. E niya na usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silver Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, sige po ang makauban nato sa technical side. Si kasamang Radio Man Danny Luod nga nag-birthday karon. Okay, happy birthday Dan. Okay. Atong gihangyo no sa kahitasan nga
dugangan pa ang mga maayong mga gasa, no, nga ihatag sa Ginoo kaniya, no, ug sa iyang pamilya. Ug ato usab nga kauban gihapon, no, sa technical side si kasamang radyoman Tax Ilumba ug pasiuna nato nga pagtimbayan, no, sa ato yung amahan din sa istasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa maong Sibianan o sa maong station. Okay, di lang nato pangangalan, no. Okay. Sa tanang mga nag-view karon sa live stream, no, sa RMN Dipolog, maong hapon mayong adlaw sa Ginoo o happy fiesta. Okay, ug niya na day si Ma'am Alma pa, no, si kasamang radyoman Ma'am, no, Alma. Okay, niya na usap. Mayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan, happy fiesta. Ug ay day. Sa man shout out from Disakang Dipolog City. Karon pag ko naka Sibya nga magatubang yun o isa ni live stream. Mutanaw na kusugod ron kay sa diha nga nalimtan o kuan ang audio nawala. So wa gyud toy audio. Okay, atong unsa tong segment sa atong tulumanon. Okay, sa gihapon atong magyupo sa atong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon ganiya sa pagpangamahan, no, dinhi sa atong diocese. Sama pananglit ni I'm sorry. Sama ni kulang og tulog siguro. Okay, sama pananglit, no, ni Reverend Father Rui Salvo, Reverend Father Ramil Curong, ang atong diocesan spiritual director sa grupo sa CFD. Father Ramil Curong, pag-usab si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa tanan nga dili na lang nato hingalan ng mga pangalan agi sa kadaghan mga nasakop sa maong diocese o wala masakop sa atong diocese sa atong yung pagyukbo kanila, no, atong mga kaparian. Sa tanan nga mga naminaw karon nag-view, mga Katoliko man dili Katoliko, akong pagyukbo pagtahod kaninyong tanan. Okay, gibasa dayon nato ang unang Korinto 4:6 nga matud pa ni San Pablo. Ayaw kamo pagpakapin o mga hunahuna sa unsay nasulat na. Sumpay ni sa atong gisgutan sa miaging Domingo nga ato usab gikutlo tong giasoy ni San Juan sa pinadayag 22 tudling 18 hangtod sa 19. Kana laging gamiton ang mga bersikulo nga i-out of context hinoon, dili man pod siguro hinoon gituyo ginitanan. Siguro honest mistake lang. Kung honest mistake sa ato nang giingon dili man noon sila guilty ana, dili ta guilty kung makahimo tag sipyat nga wata kahibalong sipyat to. Mo ana honest mistake. Pero kung gituyo gyud hibalo gyud kang di gyud tumao nya imo gyung ipadayon, diha na ta mag-guilty. Mo na ang mandato sa kanang gitawag natong moral philosophy. So, maayo lang o wala gituyo ang atong mga sipyat sa maaning pag-interpret nato sa mga tudling sa Biblia. Kay nagtuo ko nga seluon ratana, kaluyan na tas kinuha na itong mga sipyat nga wa na ito gituyo. No? Okay, nainumdum punta atong iyang paghangat, no? Hangyo sa amahan nga matod pa niya. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat.
So usa na sa mga tudling sa Biblia nga atong gibasihan sa kanang tawag nato sa moral philosophy o diha lang ta magilty, no? Diha lang ta magilty kung kahibalutang nasipyata niya ato yung ipadayon o sayupta o niya atong ipadayon kahibalutang sala na o dili na mao niya ipadayon ng yun gyapon. Okay, o na guilty na ta ana, pero guwa na to tuyo na ma-exempted ta ana, no? Madata atong pag-ampo sa Ginoo nga pasaylua sila amahan kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa ako galing kabahin, kung kinuktukan ako na nga pagtulunan, mas maayo pag wa ko'y nahibaw-an, no? Mas maayo pag wa ko'y nahibaw-an nga nasipyat ko sa akong mga gipangbuhat kay dili ko magilty ana. Kay sa daghang kog nahibaw-an niya wala ba nako matuma na. Wa na ko masunod, wala na ko mapuy delikado. Mo ni nindot maayo man dagdaghan tag nahibaw-an, di ba? Pero kung dili nato mapuy-an ang atong nahibaw-an, ang mga agda sa atong nahibaw-an nga mao ni angay buhaton nya wa nato gibuhat, agoy pastilan delikado ta ana atubangan sa Ginoo. Paninglan gyud ta ana. Okay. Unya mao lagi kay sa atong nasabtan diri man gyud ta gidala sa Ginoo aning Catholic Faith Apologetics. Daghan man dag nasayran diri. Okay. Unya dili nato ni ipaambit. Okay, maningil ang Ginoo ana. Mao na nga niya ko karon diri og pasensya na sa atong unsay mga kakulangon, no? Okay? Og niya ta karon atong ipadayon og diri nata sa unang Korinto 4:6. Mao ra gihapon ni. Mga tudling ni sa Biblia nga gigamit anang doktrina sa atong mga igsoong nahimulag, separated brothers and sisters, kanang ilang doktrina nga sola escritura, kun Bible alone, nga kung dili mabasa sa Biblia, dili makita sa Biblia, dili tuhuan. Kay Biblia ra lagi kuno, og wala sa Biblia, di ta mutuwa na. Okay. Unya kini nga tudling sa Biblia usa ni sa gigamit unang Korinto 4:6 nga dili kuno ta magpakapin og mga hunahuna sa unsay nasulat na. Si Pablo mo nagsulti ana. So kana kunong mga daghanan kay natong mga practice sa Katoliko, rosaryo, mga pistang wala na sa Biblia. Okay. O pagkadaghan na mga debosyon na to, kapin naman as nasulat, so dili na naangay na to buhaton, dili na ta mutuo ana kay mo man giing ni San Pablo nga dili ta magpagkapin sa unsay nasulat na. Okay. So mo ni usa sa mga tudling. Now, mga igsoon, insakto unta na kung mao ginay buti pasabot ni San Pablo. Pero kung dili na mao gipasabot ni San Pablo, na maghinay-hinay po ta og hukom sa baruganang Katoliko. O yun na pa, kung husto na nga interpretation, kung sakto na nga interpretasyon nga, kung wala yung Biblia, di gina mabasa sa Biblia, dili na natuhuan. Kung insakto na nga interpretation, o maunay ipasabot ni San Pablo, now, sa akong pag-aninaw, muragwa man siguro yung relihiyon na kasunod, ana? Di ba? O kung sa'y kapinas na sulat, o gwa naman sulat, may sabto na dahil na nga, di tamutuho, ana. Maigo kita tanan, ana, wag yung ma-exempted, ana. Kay pagkadaghang gituhuan na to karon nga, di yun mabasa sa Biblia. Di mabasa sa Biblia. Kana din kuryente, o. Tuo kag kuryente. Tuo, pero mabasa pa na sa Biblia. O. Nga gani pong to see is to believe. Kaya may ingon gali gawas nga ako makita ya pag kumutuo. Ya kanang kuryente di mo na makita. Pero mahawiran nimo ng kable anas kuryente. Diyan na kamutuo inig mo kurog na kuryentihan ka. Bisag di mo makita, di ba? Tuo ka kuryente kay naa among ginakuryentihan. Bisag dili ka kitag tsura ng kuryente. Ang makita na to kanarang kable, kanang wire. Pero di ta kitag kuryente, di ba? So mao na unsa magigipasabot ni San Pablo? Sabton ba nga tanang tinuod
nasulat sa Biblia? No? Sabton ba og ingonana nga sa pag-ingon niya dili ta magpakapin sa unsay nasulat na? Dili oy. Dili oy. Oh. Kay pananglit pangutan-on ka nako pila imong edad? Maingong ka pananglit 35. Tinuod na. Pero ipangutanan na tulog na ba nas Biblia? Wala. Tinuod na bisan wala nas Biblia. Oh. Dayon ang history ni Dr. Jose Rizal atong bayani. Tinuod ba na tanan ganang mabasa na to sa iyang libro nga Noli Me Tangere o sa Il Filibusterismo o katong nahitabo pod nga Dark Ages, Inquisition. Tinuod ba yun na nga nahitabo na sa kasaysayan? Tinuod pero dili man na mabasa sa Biblia. So, dili na sabton, sigurado gyud kung dili gyud na sabton og ingunana nga pag-ingon ni San Pablo nga ayaw mo pagpakapin sa unsay nasulat na nga sabton day na nasulat diri sa Biblia o wala dili na natuhuan na to. Kung mao na ibot ipasabot niya, pastilan pagkadaghang gituhuan na to nga wala gyud mahisulat diri sa Biblia o puros ta guilty ana. Oh. Kato lagi akong giingon ninyo nganong mutuo man mo nga 27 ra ang inspired Word of God sa New Testament. Nga kung buot una-unaon, pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyanos, dili lang 27 books. Dili sa kung maghisgot atong Old Testament, kay medyo controversial ang Old Testament, kay dili man ta parehas og kanon o Protestant o Catholic. Dili parehas og ihap kung maghisgot og Old Testament. Kay sa Katoliko, gidawat ang 46 books sa Old Testament niya. Sa Protestante, kulang og 7. Ang ila 39 lang. Kung ako masayop, no? Kung ako malimot. Okay, katong 7 ka libro nga na ay Macabeo, Sirach, so pa to, no? 7 ka libro para nila gidugang mong kono nas Katoliko, dili kono na inspired. No? Pero bisag dili sa ta maghisgot ana, hinuon natay separate topic ana, kinsa gyud nasipyat na to ana. Okay. Bisag kini lang New Testament kay parehas man ta ang Protestant o Catholic parehas nga nagtuo nga kung maghisgot og New Testament 27 ra gyud na. Pero ang pangutan na kinsa may gaingon nga 27 lang. Sulat ba na sa Biblia? Na sulti ba na ni San Pablo nga 27 lang? Katong ilang unang council sa Iglesia niadtong mga 50 plus to AD. Oh. Mga tunga-tungang bahin sa unang siglo. Itong council nila, gihisgutan ba nila, nag-pronounce ba sila, nag-canonize ba sila, nag-deklara ba sila nga 27 books lang ang inspired sa New Testament? Nag-ingon ba sila, ana? Wala. Pero nga nung ituo man tatanan ana, Protestante o Katoliko puros nagtuo ana nga 27 books lang ang inspired. No? Nga linamdagan sa Espiritu Santo. Tuo tatanan ana. Nya kung ato ra bagyo nang tun-an ng history, Katoliko ra bagyo nag-ingon ana. Nga giawat ra pod sa mga Protestante. Mga dili Katoliko. Hinoon na ay history nga si Martin Luther doon na unta to siya itaktakon anang kanang New Testament na to kay naglibog siya ba plus anang James kanang Revelation labi na yun ng James gusto untang laksion niya na kay supak man na sa iyang pagtulunan nga kanang faith alone pagtuo lamang klaro man nang giingon ni James diya nga ang pagtuo nga walay buhat patay. O, kinahanglan gihapon ang buhat niya kaya ang interpretation ng Martin Luther pagtuo ra man gyud kuno. Oh, okay. Unang libog siya ng suwat ni James unang ningon siya nga dili ni inspired. Tagtangon unta na niya hasta ng Book of Revelation galibog siya na bisag ako bitaw galibog usaon gyud pagsabot ng Book of Revelation. Pero kung musalig lang unta ta sa kanang gitawag na tog Supreme Court aning Biblia sa Katoliko kanang magisterium. Di ba ta mag-una-una ba? Okay. Musalig lang unta ta sa grupo nga mo'y gitahasan sa Ginoo nga mo'y muhatag og official statement magisterium. Di lang unta ta maglibog ana. Kadaot ko na to, kana bang mapangahason ta wa siguro na gituyo po na to na no?
Mag-una-una tayo, basa tag Biblia din. Kung siya itong nasabtan mo, yun itag, maon na ni insakto, maon na ni tinuod. Na, pagkadaghang naghihimo, ana, niya, di man naging parehas og sabot. Idaghan man ang uning relihiyon ng kanang ala basag Biblia ala kung siya nasabtan insakto niya kay ilahi mag-interpretation nga naon sa naman ni ron pila naman ka relihiyon ang narehistro sa sect agi anang basa lag Biblia dahil kung siya nasabtan tinuod na dayon o magparehas na IGIL na Iglesia ni Cristo na Seventh Adventist niya Seventh Adventist ron di po united kina ay reform na pwede na ay katong remnant. Sila po mismo, wagid po na sila magkausa. Agi lagi anang inigbasa sa Biblia kung sinasabtan, mo na ni tinuod. Niya, lahi man ang gitudlo sa mga pare, ana, sayop ng sa mga pare. So mo na ni ron, nagka-buwag sa nata, nagkabahin-bahin ta aki, ana. Pero kung subayon lang yun nato ang Biblia, dili man tao na ingon nga sabto nato sa atong kinaugalingon. Natay Biblia, pero na may mga tao nga gi-authorize sa Ginoo nga mao gyud manguna nato sa pag-interpreta na. Wala taing na nga, basa mo ng Biblia, dayon ugon sa inyong nasabtan, mao na, sakto na dayon na. No. Remember nga, atong hinumduman nga si Jesus, nag-ingon siya sa Lucas 10:16. Ang naminaw ninyo, na samara nga naminaw usab kanako. Ang wala maminaw kaninyo samara usab nga wala maminaw kanako. No? Nasa Lucas 10:16. Wa siya moingon diha nga ang unsa ray nasulat diha sa kasulatan mao ra inyong paminawon, mao ra inyong tuhuan. Kung dili authority ang mga tao, kung Biblia ra gyud ang authority, way labot ang grupo sa mga tao nga iyang gitahasan, dili nato sabton nga authority sila kay nasulat ra gyud. Nga nganong nag-ingon man ang Ginoo na nga ang naminaw ninyo, naminaw usab nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab maminaw nako. Tingali mo ingon mo, katong mga tinuod nga isugo sa Ginoo, katutanan sila, unsa ilang gisulti naaman to diha sa nahisulat. Mag-imbento na po ta itong kaugalingon, no? Nasulat bagyod tinuod bagyod nga nasulat tanan sa mga apostol? Ugon sa ilang gitudlo? No way. Si Pablo nag-ingon sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, no? Unsay giingon ni San Pablo? Barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinaagi sa suwat o sa baba. Suwat kuno og gibinaba na lang o binaba na lang. Anong wa man siya maingog sa nasulat lang. Kana bisag kana lang 2 Thessalonians 2:15 ako nang iatbang sa gigamit nga sitas nga atong gibasa ganina unang Korinto 4:6. Unsa man nato pag-harmonize ana be? Si San Pablo nag-ingon sa 1 Korinto 4:6 nga dili magpakapin sa unsay nasulat na. Nya ningon pud siya sa 2 Thessalonians 2:15, siya ang pag-ingon na iba ningon siya nga, barog kamo nga balig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo ninyo pinagi sa baba o sa sulat. Pinagi sa baba o sa sulat. So kung insakto ang pagsabot nga protestante nga nang sula eskriptura atong unang Korinto 4:6, di-contradict din ni Pablo iyang gisulat sa unang gi-contradict din ni San Pablo nga atong mabasa sa 2 Tesalonica 2:15 kay wa man siya maingog sulat lang. May ingon man siya nga mga tradisyon kuno nga gibinaba, ito pag gibinaba na lang kay wa masuwat o kanang nasulat. Unya si John po sa Juan 21:25 nag-ingon siya nga dili kuno tanang kamatuoran sa nga gibuhat ni Jesus Christ atong Ginoo nasulat kay kung sulaton pa kuno bisan gani kuno ang tibuok kalibutan dili kaigo sa mga basahon sa mga sinulat nga angay unta kunong sulaton. Hyperbole hinuon pagka-istorya pagka-dako sa kalibutan dili gyud maarang. Ang gipasabot lang ni San Juan nga dili gyud tanan na sulat.
Niya ang gibuhat ni Kristo timan na to either magtudlo ug magbilagro. Niya mo na giingon ni Juan dili kuno tanan na sulat. Sa to pa posible di kay duha-duha gyud. Naagyo gitudlo ni Jesus Christ nga wa na gyud masulat sa Biblia letra por letra. Sama katong nitikubo si Jesus Christ gato galing batuon na unta tong mananapaw. Kay sa balaod sa mga Hudiyo lagi pang death penalty man gyud ng mananapaw. Oh. Di ba katong gipakgang sila sa Ginoo pinagis pagtikubo din doon na siya gisulat sa yuta. Pangutana, unsa man to'y gisulat ni Jesus Christ dito? Mabasa ba na sa Biblia? Di na mabasa sa Biblia. Di ba? Oh. So, unsa man gyud tinuod nga pagsabot anang unang Korinto 4:6 pag-ingon ni San Pablo, dili kamo magpakapin sa unsay nasulat na. Sabton ba na nga tanang tinuod na sulat sa Biblia o wala na sulat sa Biblia na di na tinuod, di na tamutuan na dili oy. Kung ato kung analyson ng 1 Corinthians, naghiskot si Pablo diha og mga mapahitason og mga mapaburuton kadtong mga naa sa Korinto sa maong panahon nga wala mo mutuman, wala mo tuo sa authority sa mga apostoles. Nga niadtong higayuna gitagaan magud ni Jesus Christ og authority ang mga apostoles to teach. Sunaan nila ang kanang gituwag na to magisterial authority. Nga kung manudlo ni sila kay gipangtahasan man ni sila ni Kristo, mutuo ta kay sila man ang gitugyano ni Kristo. Unya naway mga tao diya, kung basahon niyo ng 1 Korinto 4:6 bisag sa tumoy lang nga bahin. Di ba na ay mga mapaburuton diha nga nag-ingon nga ay magtuwa na ni San Pablo kay butbuto na di na mutuman sa iyang sulti. Oo. So dili sila mo tahod sa authority sa mga apostol. Mao na ang gipasabot ni San Pablo diha ang nagpakapin sa huna-huna. Wa siya mag-ingon diha nga tanang tinuod na sulat. Muna og wala sa Biblia, wala na sulat namo, di na tinuod. Wa mag-ingon sa Pablo ana. Iyang gipasabot diha og unsay na sulat na ang mapasabot nila nasulat na manggod nga gitahasan sila naa sila authority to teach, so dapat mutuotan nila. Nya na may mga magsukol-sukol, na may mga mga tawag na dili mutuo. Maghiag ulo. Nga maingon nga may laki pud sila. Mao to ang gipasabot. Ang wala mutuman, wala mutahod sa authority sa mga apostoles. Ang gipasabot yang nagpakapin og huna-huna. Wala magpasabot si Pablo diha nga tanan nga tinuod na sulat mo na og wala sa Biblia ay mugtuo ana kay di na tinuod. Wa mag-ingon si Pablo ana. Ang pakapin nga gipasabot ni San Pablo dito ang wala nila pagtuman. Wala nila pagtahod sa authority sa mga apostoles. Mao lamang to. Nyawa naman tayo igong panahon ato ning ipadayon sa sunod Domingo po ng pagdiscuss aning 1 Korinto 4:6. Ug unsa gyud tinuod nga pagsabot ani? Ang Katoliko ba nga interpretation o ang Protestant nga interpretation? So, wa naman tayo ikong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Si Mark Villar, nagbigay ng milyon-milyong trabaho noong pandemya, kaya napabilib si Presidente Duterte. Secretary Villar, ang galing mo, talagang trabaho ka. Siya yung may kagawan itong mga highways natin, mga daan na kilometro ng kilometro. Mark Villar lang ang nakagawa niyan. Mark Villar, sipag magtrabaho para lahat maganda. Morning, Kuya! Para sa Senado, number 62 sa Balota. Political advertisement paid for. Kauban, may miss mo, anak. Villar, sipag